Mong panibaya sa tanan ng mga kaigalaan, mga kasilinganan, among ipadangat ang malipayong kabuntagon alang sa tanan mga igsuunan sa Tibuga Distrito. Pinangluhan ni Pastor Clyde Putot uban sa pag-igsuunan sa local fellowship nga kanun nagasuporta nining mao nga programa pamalandong sa kabuntagon Cebu nga madungog o masubaybayan diya sa Facebook o nini nga matang makabuntagon ato pasalamatan ang Ginoo sa lain na usab nga buntag sa atong nga kinabuhi nga giluwas ta bilugwayan ang atong matagusa. Adin sa gihapon ani kita ni kabuntagon naka-enjoy sa pag sudong sa kaniyahan nga gilalang sa Ginoo alang kanatong tanan. O nini nga mga orasa atong sa madunggan ang health tips mga kigalaan o man yan ini dunggan sa nato ang pamalandong sa mga pulong sa Dios nga makaplagan diha sa balaang nga kasulatan. O nga nini nga takna ato nga sugdan ang ato nga pag tuon nini nga suhito karon nga ato nga pag isgutan usa sa mga gibuhat sa Ginoo kini nga sagbot nga makatabang nato sa atong mga balatian o makaalim sa atong nga gibatyag nga mga sakit mahigalan pinaagi sa natural nga pamaagi sa pagtambal. Apan sa di patahingpit magpadayon ato sa pangayoon ang giya sa Ginoo mag-abot amahan nga balaan ana ikaw sa trono sa malangit. Nini nga matang makabuntagon among giday ikaw gipasalamatan sa lain na sa higayon nga gihatag kanamo nga diin aniya kami karon nagapadayon sa paambit nini nga mensahe sa mayong panglawas ginato Dios nga ikaw magagiya kanamo pinagi sa balaang nga espiritu mahimo kini mapuslanon ang among matun-an o kini magamit sa mga panahon sa panginahanglan among mga balatian matambalan pinagi sa kiniyahan. Salamat sa iyong paggiya kanamo amo maangkon ang kalinaw gikan sa langit o kalipay diha sa imong papagtiguban. Kaya mo kining gipangayo pinagi sa imong anak nga si Hesus nga among manluwas. Amen. Okay, so nini nga takna atong hisgutan kini nga tanom ng kumo gihapon diha sa atong tugkaran, no? Gihimo ni ato nga kanang ornamental diha sa atong garden. No, makita ni siya labi na atong panahon sa pandemic ang mga tao kada bang ganahan jud kaayo nga mag-alaga og mga bulak, mga ornamental plants kay makalingaw man ni siya sa atong mga mata o makalipay usab sa atong dughan nga magsudong sa mga tanom nga nindot kaayo lain-laing buwak, lain-laing og porma, lain-laing kolor diha sa atong natad, atong tugkaran. Now, kini nga mga tanom di lang diha kutob nga makapalipay sa atong mga mata, sa makapalipay sa atong kasing-kasing, kundi doon na po ni siya ay dako nga kahimuan alang sa mga balatian. So, atong isutan ni buntag makigalaan, ang kining gitawag og periwinkle nga bulak. So, dili siyang known nga kining mga ngangan, pero kining nga tanom sa atong pinulungan, kumuna siya. Kanang gitawag kanang kumintang. Kumintang mga kigalaan. Siguro, nakailagitaan ni. Ang bulak niya kanang pink, no? O niya, kini, makita rin daghan. Sumasa kong gingaw diya sa atong mga nataran. Labi na hilig tag mga tanom. So, usa ni sa mga tanom nga atong alimahan. Now, kini siya nga tanom, daghan po og ikatabang sa mga balatian, labi na nining cancer mga kigalaan, no? Yun dinhi suma sa pagtuon so sa ka-Indian doctor na si Dr. Jesse Korean, suma siya pagtuon sa daghan nga mga tuigan kini nga kumintang makatabang siya sa pag-alim o pag-cure sa cancer mga higalaan, no? Kini nga kumintang gawa sa makigbatok sa cancer, tambal po ni siya makigalaan sa diabetes, no? So kay diabetes karang nahimo na siyang common sa ato nga panahon karon tungod kay daghan gina intake
nga mga sugar, hiligtag tamis mga kaigalaan. No, ang kini palang atondaan nga rice nga ginakaon, daghan siya sugar. No, gani ang uban mo kaon sila katong mais, no kay less og sugar ang mais. Pero kasagaran, no, labi na sa mga kabataan karon, wala na ana og mais, kaon og mais, man gyud kanang rice na gid siya mga kaigalaan. Mo na nga kita pod ang mukoy gilapunta sa pagkaon sa rice unya lami man na kaonon, no, labi na panahon sing kaon, matintal kita og kaon daghan, labi na og lami ang sudan. So na siya usa sa source sa sugar. Unya kini atong mga dessert no kanay atong ginainom o ganahan kita og tamis mga kigalaan. Mana nga ang tamis ka atong ginakaon padulog gid tanan sa atong lawas. Nya kada siya mo atake ang diabetes kung ang atong panglihok marag wa kay ginahimo nga mga trabaho nga mga pasingot. Mana nga kanang energy no atong gikaon dili magamit sa atong pagtrabaho, mana nga maka-cause na og diabetes mga kaigalaan. Mana nga atong lawas madaot tungod sa atong ginakaon o ginainom. Unya gawas pa ni ana mga kaigalaan, kining kumintang magamit usab ni sa kanang kalibanga. So labi na makakaon ta og ganang mga dunay dili makauyo ang atong tiyan, no, makagaw ba bakterya sulod mana nga magkalibanga. Onya pero kung naata nini diya sa tong tugkaran o sa atong silingan, so di ta balaka kay usa ni sa mga tambal sa diarrhea. Onya kini mahigalaan wan po ni siya pangpurga ni siya sa mga bitok, no, purga ni siya makapawa expel ni sa bitok sa lawas. Gawas niya na tambal po ni siya mahigalaan sa sakit sa ngipon. Sakit sa ngipon, toothache. Muna nga kini siya daghan sad og matabang kini nga klase sa tanom nga kung naatay mga balatian nga sama niini matabangan pinagi nining kumintang. So apangutan na unsa man nga parts atong gamiton niini. So na dinig ingon din sa libro nga atong gitamdan ang gamot og ang iyang dahon. So wala labot ang iyang lawas, wala gamot og ang iyang dahon, roots and leaves. So dani saan nato paggamit, no? So dinhi dili nga the extract of the fresh leaf is said to be anti-carcinogenic. Ang iyang duga sa dahon nga presko tambal siya sa cancer mga kaigalaan. So nakabalanta sa dosis ani ang by drops lang mga kaigalaan ang kunani. So duga naman siya. So dadi ni ang pamaagi, no, mahibal na to. So ang duga nini sa dahon tambal siya sa cancer. Unya sunod, the infusion of the leaves are used in diarrhea and diabetes. So infusion pwede siya init or natural nga tubig gamiton. Imo lang humulan. Ihumol nimo ang dahon at sa katong normal nga tubig or imong pamakan og pinabukal nga tubig. Hulaton nimo na mubog-na siya na saktong anang mainom naman siya imnon mga kagalaan. Niya sa atong hibaw-an ang dosis niini suma sa atong hisgutan sa miagi mga panahon. So nahibaw na sayo na mo na mga higalaan sa pamaagi sa paggamit 3 to 4 cups a day sa mga dagko, no? Kasagaran ana makasinati kana agi mga dagko mga galan nga cancer, diabetes. Unya sunod, the decoction of the root is a vermifuge, a good remedy for toothache and works well as a purgative. Amo na siya magkigalaan. Ang gamot, imo nang lapuan ang gamot sud sa 30 minutos. Unya moinom kaniya na tulo ka to sa 4 ka baso so sa kadlaw. Unya tambal na siya sa sakit sa ngipon o sa pagpagawa sa bitok mga kaigalaan. O ang lami iniini nakasuway ko ani mga kaigalaan. Tambal gid siya. Kay grabe ka pait. Kung pait ang panyawan, pait po ni siya mga kaigalaan.
no kini nga kumintang. So man ang mga impormasyon nga atong mahatag ning buntaga. So ang mga balatian mutakboy nato tungod sa atong pagpatuyang sa pagkaon, sa pag-inom. Muna nga ang Biblia nagasulti ka nato diha sa Galacia 5:22-23. Nagkinahanglan makigilaan sa balaang nga espiritu, no, third person of the Godhead, ang Holy Spirit nga mo magiya nato. Una mo mapaday sa atong kinabuhi. Yun diha sa Galacia 5:23, yung bunga sa espiritu mong gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapangor, pagkamayo, pagkamapunganon sa kulingon. Nga sa mao mga butang, walay kasuguan nga kabato. So ako i-highlight din makigala ang pagkamapunganon sa kaugalingon. So nagkinatawag temperance or self-control, no, diha sa atong pagkaon, sa atong pag-inom. Nga dili masubrahan ang atong ginakaon ug ang atong ginainom. So naatan ay mga butang gingon dito walay kasuguan nga kabato. So ang kasuguan makigalaan daghan, no, ay health loss, no, balaod sa may palawas, napoy moral law, no, anadaghan diha yung mga balaod nga kung ato ning mabatunan ang balang espiritu natin pagkamapunganon sa kagalingon, so di ta makahimos pagsupak na walay kasuguan nga kabato. So ngini ato maangkon ang panalangin sa may panglawas sa diha nga kita mamatimanon sa mga balaod sa Dios. So dinhi lang ko to mga kagalaan. Kudan salamat sa inyong pagpatalingog ug sa surhiyon kini yung alagad Brother Jesse Atwell. O sa